ako nito. Yun din ako to. Practice para ma-feeling niya ni Miss Andrea. Kung lamang ako magpakasal kita sa imperyo. Kung lamang ako. Uy, pre! Oh, sama pre. Nonsa may spira pari Rinaldin nga. Gidala-dala li katara ning imong baul. Kuan mo pre ni ani ko dire aron sa pagpractice ni namo ka koy naibog ko niya ba. Naibog ka niya? Oo. Ki. Sa tanang nga babae ako siyargay ako napili. Okay. Yamat gugma gina pre. Lagi sugo sa akong gugma. Di ko mo niya nga kada adlaw gabi. Siyargay ako mo naan tungod sa iyang hamis ug legs. Kabalo ka mo hinyo dili. Nagugos ko pre, pero pwede ko pre magpatabang ko ninyo? Magpatabang ka na mo? Oh. Ay sige, tabangan ti ka. Sige saman, ana ni mo paghangyo ani. Isa ba pre? Ay, tingnan na lang ani. Kung naa kay isulti, ako mo bahalang mo. Ako'y bahala na sulahi. Example pre. Kuan. Panglitan mo ingon ka nga, day. Kung imo akong sugton, imuha na to kung uskabuk balay dito. Usagatos niya ita Mo ingon ko nga, ay to ana day. 5 kabuk balay nang to dito. Ha, mao na. Mo gina. Kuha gini mo ng iyahang kasing-kasing. Bisag karong gabi mo ng iuli dayon dito sa inyo ha. Pwede. Tulog ka dayon ana, basta ikuyog ni. Sige pre, salamat sa iyong pagpan-advice na ako pre. Ay, way problema. Kasi sama ato na taon. Pagpilang tip, pagpilang nagtip siya. Sabi, Kagairamig. Imo ikaluoy diri namo. Gag pang inom-inom ra pa namo. may problema na pre. Oh, sige. Tagin ko na pre. Asang yung balay nila? Kita. 2 hours later. Pre, mao na ilang balay oh. Kumustaan di aron? Mao na. Oh. Ay sige way. Ayaw nga din mo pagkan-kuskus ha. Ay nagdog ka ni morong gabi iday. Suot lagi na ako. Sa ikaw na aron sigud din. Na ako. Kasi unang mo kanta. Ato sa harana ay kay aron respeto. Ayaw ha, kabalo mo ikam kanta. Sige. Salamat kanimo, aking Ginoo. Hindi mo na mau. Pangpatay man ang kanta ha. Pakaulaw na. Nakarelate sa niya. Taro nga. Pre. Ako kanta ba? Ayaw ha pre ha. Dungaw lagi na ron. Kana bang relate niya ba? Okay ra. Dungaw lagi na ron. Ayaw ha pre ha. Hilo mo ha. Dandan soy bayan kung ikaw. Kita ko na kong ulo. Okay ra magudto. Dili gina okay Dili kay na okay. brag na sanggutan nagharana. Di ako bet. Oh, Sabi. bantay man araw. Bantay, magkakaroon. Buwa giniron si Andrea ini ba. Kana Kung sugtong mo lamang ako, magpakasal kita sa imperyo, sa tagbumba. Kung sugtong mo lamang ako, magpakasal kita sa imperyo, nana. sa tagbumba. Ikaw inday pusing, ano gun kagayo, magpakasal kita sa imperyo. Tarong ra pa gud. Sige. Kanang nga. Nang yung kinantahan nga di man mo. Ino na lang nato ani magtula kuno kamura magtula ba. Din ako'y picking. Sige. May problema na. Suami. Tarong na. Suami pala. Nasa tarongan na ha. Okay na? Okay na? Basta ha. Mura ni tula. 1 2 3 go. Hindi, Andrea. Kung imo akong sugtong, akong kwaon ang bituon sa langit, o akong ihatagya kanimo. Okay kayo. Ay, boto. Wala ba ikakro si muhang muta nga na si muhang mata? Bituon na hinuon niya. Atura sa langit. Muta daw. Pre, Muta ay, ko. muta, pre. Makaulaw na imo. Ulo ni mo. Ngay muta o. Aso. Naigo po ko. Makaulaw na. Tarong nga yung muta. Kanang imong kugmo. Wala. Muta ra ito yung di ko ah. Kana ko tutoy.
Di ara ko nabilib niya. Sa tutoy palang daan. Kasarig siya. Biligi ko tugnaw magabi ana. Saka na lang mo, Dori. Naipaang murag mang inasal. Di kung ginakupog na. Sige, tala, doon na ta. Ato pa. Basig. Tara sa kanata kay gitawag na ta. Tawag na pa. Lingkod mo, Dora, oh. Ani ako, Miss Andrea. Akong igwas ang akong gibati nga dali kanimo. Ay, hala, pinagod ka. Oh, Miss Andrea, tinuod na. Nahulog ko sa kadako sa imong paa. Miss Andrea. Apan mas labaw ning dakong gugma diya kanimo. Hala, tinood ka? Kung ikaw ang ako ang maasawa, akong ihatag tong tulok ka balay. Hay to ana, Miss Andrea. 20 kabuk ng balay anak dito sila ha. Ay, but-but, ay nga. But-buto ni siya, 20 kabuk balay na ana. Iya lima rin ang giingon. Dili pa na mao, Miss Andrea. Tuo pa ko'y 5 ka hektarya nga yuta. Ihatag diya kanimo. Ayag to ana, Miss Andrea. Usa kagatos ka hektarya ang iyang yuta dito sa ilaha. Kung siya ang imong mabana, swerte kayo ka. Dako kay yuta. Hala, tinood ka? Tarong siya. Tuo pa ko'y 5 ka auto. Miss Andrea, akong ihatag diya kanimo. Miss Andrea. Ayag to niya. 50 ka auto o 20 ka truck. Maunay iyahang kabutang dito sa ilaha. Miss Andrea, ayaw pagtuon nila doon. Kay, may usa ka to sa kabuok ng Ferrari. Oh my God! Dili pa na mao, Miss Andrea. Tuwa pa ko'y 1 ka milyon nga kwarta tuwa sa bangko. Kung imo akong sugton, akong ihatag diya kanimo. Miss Andrea, ay to niya. 20 ka milyon ang tuwa dito sa bangko. 20 Miss ka Andrea, ayaw pagtuon nila doon. Kay, siya tag-iiyasang usa gatos nga bangko. Hala, na in love na good ko nimo. Tungod sa imong kadato. Ito ka kaya nimo, no? Swerte kay ko nga ako imong maasawa. Miss Andrea, kung imo akong sugton, ikaw ra gyud akong pasakasakayan sa akong motor. Miss Andrea, ay tuwa niya. Daghan ni gipasakay-sakay siyang motor. Ano ba diya? Unsa naman ka? Ingon ka nga akong palabawan, di akong Unsa naman ka? gipalabawan. Hilo. Ingon ka nga akong palabuhan imo istorya, di mo to. Di palabuhan ako. Pero pre, nasubraan naman to pre. Ah, sige, akong utrohon. Taro nga. Sige, masubya. Miss Andrea. Sorry, Andrea, gigiubo ko. Miss Andrea, ay tuon niyang giubura. Kay gi-COVID na ni siya. Ha, di COVID mo? Ay, panglayas mo, oy. Di mo katilaw na kuha, oy. Is na ibang nanda ko ninyo. Patay gipalayas na ta. Taga mo kuni mo? Kini Ikaw, ko Mabot. mo ko ka? Si Ikaw una dito. mainom ng COVID? Ang layas na mo, bahala mo, oy. Si tala. Kaulaw na ni. Ikaw magod? Oh, dala ng gitara. Tapali ta. Mamatay na lang mo, di mo katilaw na ako, oy. Kay nga no. Parehas na maghapon nagsabor na imo haog. Katong sa uban. Hoy, for your information, mas lami na ako, ah. Kabalo pa kung mudala. Kabalo ko sa mudala abi kay dako Che! pa. Gani. Mas kada pa na akong paa sa inyong naong, oy.